nga dili usab magbuhat sa mga sala. Mao nga nining tanan ato kining hinugtukan. Atong sulbaron, susihon ang balahan kasulatan o ang kasulatan nga wala pa may sulat o may patik ngadto sa atong basahon sa mga balay na tulungan. Adunay mga sugilanon o kaha, mga magsusulat sa kaniadtong adlaw sa sugilanon sa atong kagahapon. Apan kung susihon taog tukiun ta ang gustong balahan kasulatan, kay lagi gilandig man kini ug naa may atong mga miyembro nga naglandig kini nga didto sa balaan kasulatan ilang gisusi ug didto makit-an nimo ang kamatuoran. Ang atong PBMA wala kini mahilandig sa balaan kasulatan. Actually, ang teaching o pagtudlo sa atong PBMA wala sa balaan kasulatan. Lamang kung himong buhaon ng research kung unsa ang pagtulunan sa PBMA, adunay mahipatik dito ngang sugilanon sa kagahapon o karon. Adunay gamay nga similarity. In general, atong masusi nga ang kagahapon o karon adunay medyo magkapareho-pareho. Lamang kung sa Tagalog pa may kaunting diferensya. Karon mangutana ang usa ka tawo ngadto sa PBMA. Unsa man di ay ang PBMA ay wala may gilandigan nga kasulatan. Sa diretso nga pagkasulti, duha ka klase ang pagtudlo sa tao. Nining mga tagnaa karon. Adunay gitudlo nga wala sa kasulatan. Adunay gitudlo nga ana-ana sa kasulatan. Kung wala man kini mahilandig didto sa balaan kasulatan ang atong pagtulunan, ang kadaghanan ini nga atong pagtulunan mao gayud kadtong wala pa may patik sa atong balaan kasulatan. Unsa man kana nagingon ang Dios kaniadtong daghan pang igsusulat apan wala nay kasulatan. Daghan pa kuno ang igsusulat apan wala nay kasulatan. Nagpasabot nga ang balaan kasulatan tingali kung ang historya sa kalibutan buhaton tanga hudton ang historya gikan adtong hangtod karon. Ang nahipatik sa balaan kasulatan mga 10% lamang. 90% nini wala may sulat sa balaan kasulatan. And this is now the realization of the history of the PBMA. Kung atong susihon og maayo, naglibog ang mga katawhan. Maglibog ang mga katawhan sa pagsusi sa PBMA kung unsay unod sa PBMA. Nganong naingon ani ang PBMA? Adunay kalit nga pagdaghan sa tao. Nganuman, ang balaan kasulatan wala magtawag kanila. Apan ang Espiritu sa Dios mo'y naglakat sa tibok nga kadalanan. Kutob sa hilit sa atong nasod nga Pilipinhon, sa hilit sa atong kalibutan. Adunay espirituhanon nga gikan sa Dios. Kana nga mga espiritu kana nga mga hinawiran sa Dios. Gawas sa kaugalingon espiritu sa Dios. Mao kana ang wala may pating, wala may sulat sa balaan kasulatan. Now, only very few people could understand the PBMA. Nganuman, lagi sa gingon ko kaninyo, wala kini tudlo sa mga pagtulunan sa eskwelahan. Wala kini nato mabasa sa mga universidad, dili kini nato mabasa sa bisan unsang klaseng eskwelahan, kundi ni alam ang kini mabasa nato sa gitawag o College of Mysteries. Ang usa ka misteryo nga kolehiyo nga diin gidumala sa atong Ginoo, usa kini ka mga sekreto nga mga misteryo nga kolehiyo. Nga mahimo nga tuwa sa ilawom sa yuta, mahimo nga niha sa ibabaw sa yuta, mahimo usab nga sa ilawom sa tubig ug sa ibabaw sa tubig. This establishment would be established only by means of words of God. Mahimo
nga iyang konstakon ang usa ka pagtulunan, pinasikat lamang sa iyang pulong tungod kay iyang pulong anaa man ang gustong